magic ba? Isa man lang ang magic. Mawala na. Mulag mo. Ay, oh. Tawag ka. Kay smiling sa buang ay. Ay, wasa malipayon kay buwang ikilig-kilig pa oh. Iya, gid sa kay chat-chat na ba chicks-chicks na pun buang. Oh. Tayo sa buwang. Kiligon pa din ang baboy. Mo gani. What? Sige, Jin. Ito na tanahon niya ginatanaw ba? Lipay kayo. Timing makabalos tani. Boss Ulid, ikaw bahala. Istorya ako'y bahala sa tanaw. Sige, maayo na, Boss Kinsin. Karon, kabalo si Taani. Ano sa problema ninyo? Pasumbag mo? Relax lang, di mulag. Ang tanan mi ba, murag happy lagi ka karon. Sa naa karon na mulag. Karbo kita sa malipayon ka ba? Nakita na sige na mga kakasuko gud. Ana man na, basta makita siyang pakalma ba? Ano sa problema ninyo di ay? Oy, oy, oy. Sana ba yan? Hala, gago! Uy! Uy, di na pwede! Unsa man to? Unsa man to? Ay, base mo ni! What? Unsa man to, Boss Kensin? Kita mo no? Duda ko ana ba? Murag kaila ko ana, murag kato ng 6 years old. Yay ka. Kita ko ato damulag ba? Kaila jud mo nang bayhana ba? Ikaw ba? Nagpaanon kay ka ba? Ops. Ah, sumbong jud ako. Bahala jud ka. Ah, kayata niyo eh! Blackmail man ang entrada! Jin, ako'y sabot si Muha. What? Ano na Boss Ulid? Blackmail eh, ha? Mian mo sa pao na yun! Sige karon, tawag kang Lara. Ah, si Lara. Si Lara ni ay ha. Karon ka. Sumbong tata! Ayaw lang magkuhan bay. Di na ko gusto gaway bay ko. Si Lara lagi ang kuhan lagi, darong. Wow! Pero di na ko gusto samok bay. Peace na tawa, peace. So tuyo mo damulag. Huwag yatay ni... Op, op, ops. Ah, kayata ni trabaho ah, oy! Sa tong kayat damulag. Ikaw, lasa yung ka ba? Unsay las? Sumbong tang Lara. Labi to, joke ra. Damulag. Yate, style ba? Tagam, tagam, tagam. Tagampit arong ulo ni magbuntan ko na ron. Puntan day ha. Oh! Gago ka! Ops, ops, ops. Sumbong tang Lara. Ah! Yatisa, gidaan oy! Damulag, nagigil na ko ng tutoy no. Papaka ko eh. Sige na, gadakin! Sumbagong ginampangani mo! Sumbag ka kit. Sumbong ta ka Lara. Ah! Ah! Ay, ni mo! Sumbong ta ka Lara. Ah! Ih, lagot kayo! Kuya. Pagilin! Bulag, bulag, bulag! Manlot! Ikay mapahimungtan ako ron! Dili ba? Si Lara ni atong Manila, 2 years pa daw to bago muli. Ano ka? Oh no! Ron mo, blackmail, blackmail mo ha? Impas dyan mo ron! Darong kalagot oh! Ah! Lamino! Yato na si Lara sa airport.